Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Sige, tiya. Mas maayo pa. Hoy, Mak. Ikaw ay. Ako, no kay ikaw ay. Bidab. Ikaw sa tidan na ba? Ayaw sa pasubrain ang imong kamakiuwawon, oy. Sulti lang, God. Kung sabay imong kawawa nga gwapa man ka. Ay, uwa magkukumaan na, tiyo. Ay maanad na lagi ka. Tagaan lang niya kag idea ko nung saon ni mo aron di na ka makulbaan kung musulti na niya ka sa atubangan sa mga tao. Makalagot kay kini akong amahan, oy. Kaniyang style, no? Kani ato pa gina. Kung imo siyang pahinumduman siyang gisulti, iya ding bawion sa limot-limot lang. Ay, kalma lang, God. Kana kay wa gina niya gisulti, gusto ra niya nga iyang isurpresa ninyo. Sorpresa lagi. Pero nalain ko siyang gisulti nga kadto na lang ko ng mansyon sa bintungan ng ako, Anya, ganahan di ka maminaw, ana. May pagwa na lang siya mo pakapin og istorya. Makalagot kayong paminawon. Ay, kikumidyahan lang tingali ka to eh. May lang talagi komedya lang. Unya giyang tinod-on, be. Unya iyang ihatag ni Nelson ang salimokon. Digi ko musugot, ana. Hindi ba sa tingali na may tabo? Kay misaad maghana siya ninyo nga kung kinsay unang maminyo, aw mo iyang hatagan sa dakong katungod. Mao gani na akong gisulti niya. Unya karon milimot naman siya. Mo na magduda na lang gid hinuon ta. Ay, di lang sa natuunhan ang iyang unahuna. Kay surpresa man kuno nas tanan. Ug dako ang akong kumpiyansa nga ikaw gyud mo iyang tugyanan, ana. Basta lagi. Kung masipyat gani ning tiguwang, ako man giniawayon ba? Magkatawa lang tani mo eh. Awayon yun ni mo ang imong amahan. Unsa man di ay? Awayon gid nako siyahan. Dili nako siya tinggan. Tan-awng tagdili ba siya magpakiluoy nako? Sa ako biyang nakita, pinangga kay kaniya. Di siguro mahitabo nga si Nilson mo iyang tugyanan, ana. Ambot lang. Basta, mureklamo gid ko kung iyan ihatag ni Nelson. Dili ko palabot ang istorya. Kalma lang. Kalma. May bawaran na to ang tanan karong Sabado. Anha na ta mo himo og aksyon kung unsa gyud tinuo sa to mga pangagpas. Basta kay usara ako masulti, Ronnie. Kung dili ako may tugyanan ni Papa, dako gid kayong gubot. Akin unsa man gyud idana? Mutambong ka o dili? Mutambong na lang ba dong? Ay, wala may klaro imong kuwan na naong lagi. Klaro ha? Unsa na lang? Mutambong na lagi ko. Pero ing na si Nelson ha. Nga dili ko paistoryahon sa daghang mga bisita. Ay kablaka ng istoryaid. Sa iyo laki na. Ego ra ka magpasalamat sa tanan. Unya, magmalipayon ta uban sa kasulugan sa okasyon. Kasulugan ba? Gikulbaan baya ko ba dong? Kulbaan sad. Wala lagi ng kulba ida na. Kagwapa nimo yung kulbaan ka. Gitoyo na nga ikaw mo labing nga naguna nga pinasidunggang ginapit. Tun kay ikaw may kinagwapahan nga bisita nila. Grabe kayo. Kinagwapahan ka. Sama na ba dong Ikaw ay may gyud kay kamubulatik ba? Ay, tinuod bitaw na. Tinuod na eh. Bisag kinsabay pasultihon. Bisag si Sir Nelson pa. Degen malalis nga, ikaw may pinakamaanyag nga babae sa tibuok kalibutan. Hilom na ba dong? Hilom. Sobraan na sad kada. Ing nahinuon si Nelson nga mutambong nako. Ayaw na pagdakadog istorya diha. Basta, pahinumdumi lang gihapon siya nga di ko pa istoryahon sa tunga. Ay, sigurado yung malipay sila. Dayda na. Muloksog ito sa kalipay sa Nelson sa akong ibalita niya. Andam na ba ang tanan, Nelson? Oh, Papa. Andam na ang tanan para ugma. Mahayo. Pod, kumusta si Idana? Andam na usad sila si Idana, Papa. Andam na sila. Ang gobernador, ang mayor,
ug ang leader sa nagkanilaing sektor sa Katilingban. Pero Nelson, usa ba ka tinuod nga ang akong nadunggan nga nagduha-duha man kuno si Idana sa pagtambong? Ha? Oh, kinsa may nagsulti nimo ana, papa? Basta, dunay nagsulti na ko. Usa ba na ka tinuod, ha? Kuan, papa. Walang kumusulti nimo dayon tungod kay naman ko mga butang nga giklaro ni Idana nako. Pero wala na problema. May konfirmar na nga mutambong gid sila. Nahibaw ko sa rason ni Idana. Naay nagsulti na ko tungod kay nabalaka siya ni Leslie. Tinuod nga nabalaka siya ni Leslie, papa. Di man gud gusto si Idana nga masuko na sabon niya si Leslie niya kung makitaan siyang mitambong sa maong okasyon. May katarungan siya. Pero dili siya angay mabalaka Nelson tungod kay naaman ta. Nahibaw kung di nahimuon ni Leslie sa daghang mga bisita nga iyang pakauwawan si Idana. Pero wala tayo angin kabalakan, papa. Kaya ako nang gipasaligan si Idana nga dili na mahitabo niya. Ati man na lang yun si Idana, Nelson. Kay siya, mao'y labing importante sa atong mga bisita. Ako rin bahala sa tanan, papa. Wala tayo angin kabalakan sa umaabot na tong okasyon. Ani. Oh, Ronnie. Di naman sa kagikan. Kalit man lang kagawa. Nag-text ba ako nimo? Dito ko sila Jeffrey. Unsa ba yung gibuhat dito? Naibaw bagas balita. Nga unsa? Pinasidunggang dinapit kuno si Idana ugma sa okasyon. Unsa? Wala isulti sa mga tao dito sa Limokon. Nga si Idana, special kuno nga dinapit sa inyong pamilya. Kay imposible ko na nabalita Ang basura mahimong special? Ay, naibaw na biya ka nga dako na kayo ang bilib sa imong amahan o gigsuon ni Idana. Uy, di na mahimo, uy. Kung tinuod man gani na, ako'y unang mubabag. Naklaruhan na imong amahan, ha? Pangutana kung unsa ka tinuod ang storya, ha? Atoon ako si Papa karon. Ako siya pangutanon kung iya ba ginagidapit si Idana. Kung makadawat na gani ka sa imong pasidungog, Idana, unya tawgo na imongan o pasultihon ka, ang imong isulti, salamat sa Ginoo o sa tanan nga misuporta nimo. Mo lagi. Mura na politiko. Ay, bitaw. Sakto bitaw. Misuporta niya ba? Unya, pasalamatan ni mo sila si Sir Piping, si Sir Nelson. Ay, nalang nag-i-appeal si Leslie kay suyaon ang dako. Mo lagi. Musa mo ito kontrahan na namak. Idana, katong akong gihatag ni mo to'y sunda. Ay, naman ito kuwang ang mag-isuwat, good puldo. Sa kuwang utang. Kuwang bitaw. Magpasalamat ka sa mansyon nga ihatag ni Sir Piping ni mo. Mo lagi. O, gani? Buwan mo siguro ka makay. Oh. Nagasiguro rin ka nga ihatag na ni Sir Piping ang mansyon. Ay, unsa man di ay. Ihatag na niya kay si Idana agoy nakaayo niya. Mo lagi. Wala pa kawaw dia. Imposible kayo na nga ihatag kay sa ila pa ng mga kaliwatan ni Mac. Ang bugtong makapanunod walain si Sir Nelson ra. Bitaw. Mulagay. Ay, okay lang si Sir Nelson. Basta dili lang ka na si Leslie. Ay, naara na nilang duwa, Mac. Ha? Naara na nilang duwa, busa. Ayaw i-appeal si Idana. Ay, bitaw. Di sa gina mahitabo, Chuoy. Kauwaw sad nato ana no nga. Mag-una-una ta sa atong huna-huna. Mo lagi. Mo bitaw. Buwang mo sige yung iyaan po rin. Patakal ko niya. O, yung si Bakog bababaan ako, be. Dahil? Magpasalamat yun ka, ha? Natural tiha, magpasalamat yun ko. Mau lagi. Bitaw. Pero, nagpareho na lagi mong duha, no? Nalipat ko. Nalipat. Pero, maulagi na, tiha. Di gina mahitabo. O kung panangit man lang nga, mababaan ni mo, tiha. Di gina nako dawaton. O sa dili dawaton? Balibaran ni mo ka ng mansyon nga hilabihang dako, Di pwede pa yung ninduta? Mo lagi. Oh. Sundaron, kito na bulo. Ate, ha? Ikaw ba, Mac? Magpahuwam. Nagpaila lang yung kasi mong
Kako ka ng bandi. Ay baya ka, Puldop! Taka mo sa gagyawit di hay! Kung natagan di ka, di mong dawaton, hakog na din na! Mau lagay. Oh. Nagpaila lang ko ka ba? Adi uyo na Kung kahapon. di kaya tagan, dako dukag, kuhan dako kag kamot. Unsa ko? Dako kag kamot. Kay hangol mo ka. Eh, Ay, kito, lubo-lubo. Pero si Danagod, ayaw ipariha sa imong kinaya. bitaw. Ay, kay ano? Mau lagi. Dautan ba din ang ako gisulti? Ha? Mau lagi. Oh, Shh, tiya. Tiyo. Ayaw na mo Timuhuan paglalisan ka sa ng bitaw, butanga. Di tinuod. May tungod ang mga butanga. Wag gyud ko himuong desisyon. Kay di man ko na mahitabo. Mau bitaw. Mau lagi. Buwan mo gulis imag, di ka maguna-una mo gulis may una-una nito. Ay, ang ako lang ba? Mga panagana mo lang guding ako, Puldo. Siyempre, wa ba kay bawas na huna sa tao. Basta kung hatagan gani kang idana, ikaw idana, paminaw. Basta hatagan gani ka, ayaw gug balibari ha. Ayaw pag huna-huna og dautan sama ni Puldo. Mahimuan na tag-isyo nga dili tinuod. Og managid nga to okasyon, Papa. Og naano kay gipalit nga pinakanindot nga gown. Ah, very good, iha. Ni apa oh. Pakita digas picture ha. Tanawan ni akong cellphone oh. Uy, wow! Nindot yun tinuod. Ang ngayon kay kaana, iha. Di ba nindot, Papa? Mm. Og nahibaw ka ba sa presyo ana, Papa? Almost 500,000 ang kantidad ana nga gown. 500,000? Dili ba mahal ra kayo, iha? Natural nga mahal, Papa. Branded pa ya na. Og ikaduha pa, dili basta-basta ang designer anang akong gown. Inila sa tibuok Pilipinas. Sobra ra. Papa, naon sa good in taon ka? Dili ba mato di mo nga special kayo nga okasyon sa atong pamilya? Oo, bitaw. Pero, napalit naman ka na ni mo. Sa pamaya akong mahimo. Ana ba? Ikaw gyud, Papa. Angay kang ma-proud na ako. Kay ako rin imong bugtong o ni kaiya. Bueno. Wala ko'y pagsupak ni ana. Ang importante ugma nga magkatigom ta. Ug magmaya alang sa kasaulugan. Pero, doon na lang ko'y gustong klaruhon, Papa. Unsa na masab ka na? Na ako'y nadungang istorya ba? Tinuod ba nga imong gidapit si Idana? Unsa? Si Idana ba? Matod sa akong nadunggan, imo man ko na siyang pinasidunggang dinapit. Tinuod ba na, Papa? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!